inyong gihimo nga pagsinulog kanang pagwarawara ninyo sa ribulto kanang gitawag ninyo og Santo Niño. Naa ba na sa Biblia? Ang mga apostol diha sa Biblia gahimo ba ni ana o ang unang mga Kristohanon ga sayaw-sayaw ba dala o gaatubang ni anang inyong ribulto nga Santo Niño? Naa ba na sa Biblia? So kung wala na sa Biblia, so dili na angay duyugan, dili na angay buhato ninyo kay wala man na gibuhat sa mga unang Kristiyano panahon sa mga apostol. Unsa may atong tubag ni ana nga klase sa objection, mga suki nga tigpaminaw, no? Unsa may tubag na to ana? Simple ra man na tubagon. Ang tenor sa objection, ang naa sa huna-huna sa mga objection, basta wala pa gibuhat sa mga apostol sa ilang panahon, sabto na nga bawal. Sayop, dili angay buhaton kay walay example nga makita sa Biblia nga ang unang mga Kristiyano sa mga apostol wa man gabuhat ana. Basta kuno wala pa gibuhat sa mga apostol sa ilang panahon, pagasabto na nga bawal og dili Kristohanon nga pagbansay. Kung sakto na, subuot ipasabot, bawal po diay ang pagsangyaw nato pinaagi og radyo, pinaagi og internet, pinaagi og social media, pinaagi og YouTube, pinaagi og Facebook. Bawal po diay na kay wala pa man na panahon sa mga apostol. Og ang maong tinor o huna-huna sa maong objection, buot di ay ipasabot nga wala di ay mga kalambuan diha sa matuod nga simbahan ni Kristo. Mo against man na, masupak man na sa gipasabot sa atong Ginoong Jesucristo sa dihang nagingon siya sa unsa to nga bersikulo, Juan 14:12. Nagingon ang atong Ginoo, kinsa kadtong buot mahimong akong tinun-an. Sa ato pa, mahimong tinuod nga Kristiyano. Kinsa tong buot mahimong tinuod nga Kristiyano, ato lang gi paraphrase, no? Para sabtan diretso. Oh. Kinsa tong buot mahimong akong tinun-an, maghimo sa akong gihimo, sama sa pagkamatinumanon sa amahan, no? Pagka-obedient, og maghimo siya labaw pa niini. Kung supak pa ang atong Ginoo og mga kalambuan o pag-uswag sa atong pagtuo sama diha sa mga debosyon, kung supak pa na sa pagtulon ang Kristiyano, ingano nag-ingon si Kristo ana nga palabuan pa kuno ang iyang gibuhat. Of course, kung atong sabton dili man gyud nato malabuan ng gibuhat sa Ginoo. Okay, kay si Kristo usa ka perpekto nga example sa usa ka believer sa Dios. Kay gani ang iyang kinabuhi wa na niya gihikaw. Oh, para lang ta maluwas. Andam siyang mamatay para sa atong kaluwasan. Oh, mga suki nga tigpaminaw, no, brothers and sisters. So mao. Pero nganong nag-ingon siya ni ana nga palaboy pa ninyo ang akong gibuhat. Kana igo lang tudlo si Kristo nga dili dautan ang atong mga kalambuan diha sa atong pagtuo, diha sa mga debosyon. Nahinumdum ko sa lain pong dili katoliko gihapon, murag born again to. Ingon siya nga sayop man na kay nag-ingon man si Ebanghelista Juan nga bawal ng pagdungag-dungag.
Nag-ingon pod kuno si San Pablo sa unang Korinto 4:6 nga dili magpakapin og unsay nasulat na. Okay. Kanang mga bersikuloha god, no? Mao ni akong tubag katin-awan. Kanang mga bersikuloha god nga inyong gigamit sa kanang inyong doktrina nga Bible alone, nga kung wala sa Biblia bawal na, di na pagatuhuan, kana god kanang klasiha god sa pagtuo bunga na sa private interpretation. Bawal man gud ng private interpretation, kay kanang private interpretation di na magkadimao, dili ta makasigurado anang masakto bagyo na. Nga naman, kay sa Roma 10:15 daan ang nag-ingon si Apostol Pablo nga saon nimo pagwali o pagtudlo kung wala ka gipadala sa ato pa wa ka gi-authorize. Subot ipasabot, kung dili ka authorize sa Dios, dili ka dapat magsangyaw tungod kay posible man nga masipyat o masayop yung ka anak kay wa man kay authority. Parehas ba sa atong gobyerno, dili pwedeng mudakop ka kung dili ka pulis, wa kay authority, no? Wa kay lisensya sa pagka-pulis. Diha pod sa pangabugar, dili pwede mga bugar ka diha sa korte kung dili ka abogado. Kinahanglan authorize gyud ka. Ingon ana pod ang unang gi-authorize sa Dios mao ang atong Ginoong Jesucristo, ang iyang bugtong anak. Si Kristo klaro nag-ingon, maingon nga ako gipadala o gitagaag authority sa amahan, ako usab nagpadala kaninyo. Buot ipasabot ang iyang mga apostol, gi-authorize pud niya og base sa kasaysayan sa simbahan, ang mga apostol na pud mao'y naghatag og authority sa ilang mga gitagaag authority, mga sumusunod, mga successor, sila na pud ang gahatag og authority via apostolic succession, via holy ordination, kanang pagpandong sa kamot nila ngadto sa ilang mga tagaan og authority. Og kung tan-aw nato ang history, mao man ng mga obispong Katoliko. Mga obispong Katoliko na buot ipasabot ang authority sa pagtudlo aning Biblia naa sa mga obispo o sa simbahang Katoliko. So kung mo interpreta sa Biblia nga labas na, gawas na sa Katoliko, buot ipasabot private na tungod kay wala man ay authority. So wa tay kasiguruhan ana nga mainsakto. Karon unsa may buot ipasabot anang 1 Korinto 4:6 sabton ba na nga bawal gyud ang wala na masulat sa Biblia? Kay kapinas na sulat. Dili na maoy buot ipasabot ni Apostol Pablo. O kanapong sa pinadayag kuan man na siya 22:18-19 nga nag-ingon si Apostol Juan nga bawal ang pagdugang. Ang konteksto gud ni ana, wala magpasabot si Apostol Pablo og Apostol Juan nga bawal gyud ang wa na masulat nga kamatuuran gihapon. Kamatuuran gud mabawal di ay. Si Juan rapod nag-ingon sa Juan 21:25 nga dili tanan na sulat. Dili tanan na sulat. O si Apostol Pablo pod mismo ang nag-ingon nga dili kay sulat lang. Asa man na mabasa 2 Tesalonica 2:15. Unsa may giingon ni San Pablo diha? Barog kamo nga malig-on sa mga tradisyon. Okay, mga tradisyon gani ang mga balansahong Kristiyano. Kung dunay tradisyon ang gisupakan o gidili sa Ginoo, naa po di ay tradisyon nga wala gisupakan. Sa ato pa, dili bawal. Unsa man ang mga tradisyon nga wala gibawal? Kanang Kristohanon o anaa sa authority nga mga tradisyon o sa simbahan nga tinuod. Wa na gibawal ng mga tradisyon sa matuod nga simbahan. Ug unsa may giingon ni Apostol Pablo, kung sakto pa ng interpretation sa mga dili Katoliko nga og wala na masuwat sa Biblia sa ato pagkapin na, dugang na, kung sakto ang pagsabot sa mga dili Katoliko nga bawal gyud ang wa na masulat kay kapin na o dugang na, kung sakto pa ilang interpretation. Ngano man si Apostol Pablo nag-ingon man siya nga barog kamo nga malig-on sa mga tradisyon nga among gitudlo kaninyo, pinagigwali nga binaba o sulat. Dili man lagi sulat lang. So karon basin maguna-huna tabo, nagsinumpaki ay day na. Kay ang mga Katoliko na amang pud gibasihan nga dili kay sulat lang. Di ba? Nainumdum lang ko sa akong higalang Muslim. Amigo kaayo nako. Ingon siya mo bitaw nga
wala mi mutuoan ang inyong Biblia kay way klaro. Kay kanang Dios ninyo sa inyong Biblia nagpahimo og ribulto, unya nagbawal pud siya ribulto. Okay. Ako siyang giingnan, wala lang masabti ng gisulti sa Biblia, gisulti sa Dios. Basta dili magkadimao gud ang atong pagsabot, makaingon gyud tag nagsumpaki. Karon unsa man di ay but ipasabot, no? Anang pagdili, no? Example ra ni sa Dios anang ribulto. Ang gipasabot sa Dios sa pagdili niya ribulto kung himuong Dios-Diosan. Kay kana ang ribulto dili na mahimong matuod nga Dios. Kay ang matuod nga Dios dili na binuhat og kamot. Wala na sinugdanan ni katapusan. Kanang ribulto na ay sinugdanan kay binuhat naman. So dili pwede maghimo tag ribulto unya himuo natong Dios kay mahimo man ang Dios-Diosan. Pero wala gibawal sa Dios ang paghimog larawan o ribulto sa insakto nga gamit, sa insakto nga tumong. Subot ipasabot, pwede ta maghimog larawan o ribulto bisan unsa basta sakto ang pagkagamit. Parehas na sa criticism o pagsaway. Bawal ang destructive, makadaot nga pagsaway. Pero wala gibawal ang constructive nga pagsaway. Mao bitaw nga doon natay mga komentarista sa radyo. Kay wala man gibawal kanang constructive criticism. Pero kung destructive ang atong pagsaway o criticism, bawal gyud na. Sa kwarta maupod, dili dautan ang kwarta kung gamiton sa insakto, pero kung himuong Dios-Diosan ang kwarta, mao na bawal. Igon na pod, gibawal sa Dios ang paghimog ribulto nga himuong Dios-Diosan. Kanang sayop ba nga paggamit? Pero wala gibawal sa Dios nga magbuhat og ribulto nga dili himuong Dios-Diosan. Sabaan ng atong Santo Niño. Oh, Diyos-Diyosan bago na atong ribulto sa Santo Niño nga ang gitumong ana, si Kristo man nga matuod nga Diyos. Diyos-Diyosan ba diay si Kristo? Dili man. So, sayop ang panghuna-huna sa mga dili katoliko nga sabto nila nga pinagano kuno ng atong pagsayaw-sayaw at tubangan sa larawan ni Senior Santo Niño o kanang paghawid-hawid nato siyang ribulto. Sayop ang ilang hunahuna nga pinaganuna nga naman kay kanang atong gibuhat nga pagdebosyon sa ribulto ni Santo Niño, pagsimba man nato sa matuod nga Dios nga si Kristo. Kay matuod man nga Dios si Kristo, dili man siya Dios-Diosan. Ang Dios-Diosan gani kanang giila nimong Dios unya dili tinuod nga Dios si Kristo, di ba di matuod nga Dios? Para makaingon ta nga Dios-Diosan na bawal na, no? So maghinay ta. Kanang pag-ingon pod ni Pablo nga dili magpakapin sa unsay nasulat na, dili na sabton nga tanan yung kamatuoran na sulat na. Ngano man, tungod kay kung tanang kamatuoran na sulat na, pagkadaghang wala masulat nga kamatuoran. Ngano man, si Juan nag-ingon nga dili tanan na sulat. Oh, unsa may gipasabot yun ni Pablo ana, nagsumpaki ba ang mga pulong sa Biblia? Wala. Kay ang buot ipasabot ni Apostol Pablo sa unang Korinto 4:6 may tungod man na sa ilang teaching authority. Kay sa panahon gud nga nagwali si Apostol Pablo, iyang nakita nga diha sa Korinto, daghang masinupakon, wala mutahod sa ilang authority as a minister of Christ. As a pastor of Christ, as a minister of Christ, daghang wala mudawat sa ilang authority nga gisangon sa Ginoo nila. Kung dili gud nato dawaton ang authority sa mga apostol sa ilang teaching faculty, sa ilang teaching gahom o authority, kung dili nato gawaton, nagpakapinata sa unsay nasulat na. Buti pasabot, gikapina nato og unsa ang gitudlo o atong gisupak og unsay gitudlo nga nasulat na nga kinahanglan tahuron ang authority sa mga apostol. Oh. Kanang pag-ingon ni Apostol Pablo nga kapinsan na sulat na nga gibawal, ang buot ipasabot ana kanang musupak ta sa mga naay authority magsangyaw. Kinsa may naay authority? Mga apostol. Dahil sumala sa history, kinsay nakamana, nakapanunod sa authority sa mga apostol, mga obispo. Subot ipasabot, kung magtudlo ang mga obispo o mga opisyal nga doktrinang Kristiyano, kung dili ta mutuo sa ilang gitudlo, kapina, nagpakapinta sa nasulat nga naman kay wa man nato tuhui, gisupak man nato ang authority nila sa pagpanudlo. Dili na sabton nga tanang tinuod na sulat. Kana pong giingon ni Juan sa pinadayag 22:18 o 19 nga dili magdugang, dili bot pasabot nga tanan na lang gyud dili madugangan. Context to context, ang gipasabot ni Apostol Juan nga dili dugangan ang iyang gisulat sa Revelation.
klaro man na nga kinsa tong magdugang kuno ani og magkuha sa iyang gisulat sa Revelation bawal. So kung ato pong una-hunaon nga maupod sa ubang mga basahon sa sinulat sa ubang mga apostol sama ni Pedro ba or kinsa pa nang magsusulat sa bagong tugon o bisan sa Old Testament, no? Kung dili gusto o gibawal ni Apostol Juan ang pagdugang sa unsay ilang gisulat, dili po nato dugangan. Wala man na dugangis Katoliko ng unsay nasulat sa Biblia. Di ba? Kanang Book of Revelation nga gipasabot ni Apostol Juan nga bawal dugangan, gidugangan ba na sa Katoliko? Wala oy, parehas na tag Biblia. Chapter 22 ra na taman ng Book of Revelation og asa na taman nga verse diha rapud taman. Wa na dugangis Katoliko, pero wala magpasabot ang mga apostol sama ni Juan. Sa pag-ingon niya nga bawal magdugang, wala magpasabot ang mga apostol sa ubang mga butang nga bawal po dugangan. Kana ding kwarta na to sa bangko, pwede mo na dugangan. Kanang mga balaod na to sa gobyerno, pwede mo na dugangan, pwede gali amindahan. Kanang mga disciplinary law, pwede mo na magdugang-dugangan na to, maghimutag ato. Kana galing Iglesia ni Cristo Manalo, nama po na sila yung mga disciplinary law nga wala sa Biblia. Sample kanang ilang disiplina nga kung magtuon ka sa pagka-ministro, dili pa ka papanguyabon og pagpangasawa, di pa ka paminyoon kay unya na ka magminyo kung mahuman na kag ministerial. Wala man sa Biblia na nga klasiyas disiplina. Pero di mo po na dautan kay naamabot sila rason nganong dili nila paminyoon ang kung kuan pa ka kanang mag-eskwela pa ka. Unya nagmahuman ka. Pero wala na sa Biblia ng klasyas disiplina. So pwede na. Kung sabton yun nga nasulatanan ay kanala mga pizza daan, kanusa, na tao si Kristo, wala may pizza sulod sa Biblia. Ang nakapuli sa katungdanan ni Pedro, di ba na mabasa sa Biblia? Pero tinuod gihapon na. So mauna nga ang buot ipasabot anang bawal dugangan, dili na siya buot ipasabot nga sa atong mga debosyon o ang atong mga pag-ampo bawal dugangan. So mao po na kanang atong sinulog nga pareha sa ato karon nga pagsimba sa Ginoo, wala pa na panahon sa mga apostol kay development man na, mga kalambuan man na. Aha man tagikag authority ana, aha magikag authority ang simbahan nga muhimo og mga bag-o nga mga debosyon. Mateo 18:18 klaro kay nang gahom o authority sa simbahan, ang inyong idili diri syuta, idili sa langit, ang inyong itugot sa langit. So mao na nga itugot sa langit ug unsi aprobahan sa simbahan nga matuod diri sa yuta. Approve gani ang Dios, kita pa. Mao na kung kamong mga dili Katoliko dili mo ma-approve sa unsay dili o gitugot sa simbahang Katoliko, suwa mo mutuo sa Biblia. Nga ang matuod nga simbahan na ay authority sa pagdili og pagtugot. Di ba? So mao na nga kung atong ibawal kanang mga kalambuan sa maranggi pakasayop nato si Kristo, wa ta mo tuo sa giingon ni Kristo nga kinsa tong buot mahimong iyang tunun-an maghimo sa iyang gibuhat ug maghimo siya labaw pa niini. Pwede ta magpalabaw, pwede ta magdugang sa mga butang nga pwede dugangan. Kana ding magampo ta. Ay kung ingna, wala ta magdugang og ampo. Kanang pag-ampo sa mga dili Katoliko, wala man sa Biblia, kay bawal man ang memorize prayer nila. Sa to pasayo po na sila, kay wala sa Biblia ilang pag-ampo. Dugang man na. Wala gibawal ang pagdugang og pag-ampo. Wala na gibawal. Muna nga itong mga prayer, gadugang. Wala na gibawal. Kay dili man na mao ang gibawal dugangan. Di ba? Kana gali atong Biblia, panahon sa mga apostol, ang kasulatan, wala pa butangi og chapter og verses. Gidugangan naman as Katoliko. Pinagis pagpangulo sa mga obispo. Nya, nigamit man po mo dili mga Katoliko. Ngawa man nilabot sa gihimo sa mga apostol, kanang pagbutang og chapter of verses. Nganong inyong malaging gigamit ng inyong Biblia nga na chapter og verses nga Katoliko may gahimo na. Okay. Wala man tayo igong panahon mga igsoon. Okay? So, murag na hanging, no? Daghan patang ang hisgutan. Now, i-monitor lang ninyo akong YouTube, Veritas Dipolog, kay ang uban ni ini explanation nato sa kasaulugan sa sinulog tuwa dito sa uban akong mga videos. Okay. Hangtod sa sunod Domingo pohon, sa ngalan samahan sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Pitsinyo!